Natabangan sa Brigada Action Center ang usa ka habal-habal driver nga taga Barangay Buhisan, dakbayan sa Sugbo, subay sa iyang pagdangob sa brigada kalabot sa iyang motorsiklo nga nalambigit sa disgrasya o gi-safekeeping sa Barangay Buhisan. Ang habal-habal driver nga si Kenneth Charles Termulo, 35 ang edad, taga Sitio Eskwelahan, Barangay Buhisan. Human midangop sa Brigada Action Center. Mapasalamaton kaayo kay sa katapusan nakuha na gyud ang iyang motor ug makapadayon na siya sa pagpamasahiro nga maoy iyang gisaligan sa iyang pamilya. Nagpasalamat sa Brigada News FM Cebu, Brigada Action Center ug ni Attorney Jorel Broca Patinio ug ni Cap Grimar Barite nga nakuha na gyud nako akong motor nga gi keep shipping nila sa barangay hall. Daghan kayong salamat sa nagtabang nako. Salamat kayo. Kung kahinumduman, si Termulo ni atong Disyembre 25 sa miaging tuig, pasado alas 2 sa hapon, nakasugat og disgrasya sa laing motor samtang sakay sa iyang motor sa Barangay Buhisan. Diin ni atong tungura, anaa sa impluwensya sa ilimnong makahubog si Termulo. Sa pagsubay sa Brigada Action Center team, kalabot sa maong isyu, nahatagan ra og katinawan ang tanan. Ingon man katumanan ang gusto sa habal-habal driver nga makuha ang iyang motor. Labi na nga aduna kini siya'y binuwan nga obligasyong bayranan sa kadtong iyang gikasugat nga motorsiklo nga nadisgrasya og na ospital. Akong pagdangop sa brigada, akong isaad jud nga dili ko magbabadlong nila, ako gyud tumanon ug unsay obligasyon nako ngadto sa nadisgrasya nako. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.